The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Philippians 4, 6, and 7. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Psalm 46, 1-3. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof. Philippians 4:19, but my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Jeremiah 17:8, for he shall be as a tree planted by the waters, and that spreadeth out her roots by the river, and shall not see when heat cometh, but her leaf shall be green, and shall not be careful in the year of drought, neither shall cease from yielding fruit. Luke chapter 10, verse 41 and 42, and Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needed, and Mary hath chosen that good part, which shall not be taken away from her. Before we start our Bible study, nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon ng mga kalag. Kung napaba kita mga sala, kay kining mga sala, kung di nato kinisugid ngadto sa Dios, makababag lamang kini sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, gamito nato karon ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. The only way of salvation is faith alone in Christ alone. Iya kining tanyag kanato. Gitanyag kini sa Dios alang kanatos pagdawat o pagsalikway. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagdala kanamo. Sa makausap pa, dinhining napita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Bani kami karon, pinagis pagahom kanamo sa Espiritu Santo, pagtudlo kanamo sa kamatuoran. Salamat sa kinabuhi ng imong panginugwayan, kinitimailan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi, nagapadayon pa. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. We thank you for this Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlaw kaninyong tanan.
o welcome no sab nini nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios o taw-taw datang naga padayon niini. We are almost 3 years na nga atong padayon, pagkamalahutayon, pagkamasigihon, pagkamakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios agi kini og sunod sa mandok sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Okay, niya kita magadupot paghihapon sa atong tunanan nga giuluhan og the unfailing love of God, ang dili mapakyas nga gugma sa Dios. Okay? Now, padayon kita. Ato manggiduputan ang paghisgot bahin ni Ginoong Jesucristo ingon nga as the second person of the Trinity o kinibahin man sa atong tunanan nga the unfailing love of God, makita man nato sabtan nato ang gugma sa Dios sa diha nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao'y muluwas sa katawhan. Okay? So, we are studying the unique person of the entire universe nga si Ginoong Jesucristo nga nag-iya og duha ka mga kinaiya sa tao o kinaiya sa Dios. Kinaiya sa tao nga 100%. Ingon man ang iyang kinaiya sa pagka-Dios 100% po. Mao ni gitawag nato og hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. O atong sayran sa atong gitun-an kagahapon, the divine nature always remains the divine nature, just as his human nature always remains the human nature. O kini sila nagakuyog pero nagbuwag, separate. They go together but they are separate. Ug ato magitun-an ang napulo ka mga kinaiya sa Dios. Ingnon ta attributes, okay, the 10 attributes of God. Apan kitang mga katawhan do naman lang tayo upat ka mga attributes og plus 1 nga kanang emotion which is part mangyapon kada sa atong kalag. So all in all, ingnon lang nato nga the nature of man has 5 attributes: self-consciousness, mentality, volition, conscience, o ang ato na lang isumpay ang emotion. Diman na nato nga ang emotion, atong pagbati, wa kalay hunahuna, dili makahunahuna. Mao na nga ang atong pagbati has nothing to do with our spiritual life. Wala gyud. Wagi connection ang atong emotion. Kaya kung kita magsimba sa Dios, magsimba kita pinagi sa Espiritu sa kamatuoran. Huwag man na magingon ang puno sa Dios nga kung magsimba kita sa Dios, simbahon na ito siya pinagi sa atong pagbati. Dili. Wagi labot ang atong pagbati. Therefore, this is very critical nga once a believer is ruled or controlled by his emotion, then his spiritual life is going nowhere. Di man ka ng usa ka prinsipyo. So, balik ta sa pagkatalagsaon ni Ginoong Jesucristo, nobody is like the Lord Jesus Christ since he is a unique person. O kita gimanduan sa pulong sa Dios nga kita magmaawaton kang Ginoong Jesucristo. Kini nagpasabot nga magmaawaton kita sa iyang kinabuhi samtang din siya nining kalibutana sa una niyang pag-ani, first advent. So we have to be imitators of our Lord's life in his humanity, dili ang iyang pagka-Dios. Kaya dili man na mahitabo o it's impossible. So, be imitators of Christ's spiritual life while
dinhi siya nagkinabuhi ning kalibutan na samtang iyang gigamit gyud ang mga huna-huna sa Dios agi og pagtuman sa kabubuton sa iyang langit nga Amahan, pagtuman sa tuyo ug plano sa Dios nga Amahan alang sa kinabuhing Ginoo Jesucristo, fulfilling God the Father's will, purpose, and plan for His life. Now, atong nasayran nga kinabuhi ni Ginoo Jesucristo dinhi sa kalibutan sa una niyang paganhi, didto ra gid siya magapuyo sa iyang divine dynasphere nga gitawag og prototype. Ang atoa niining panahon sa simbahan, the church age, kitang mga magtutuo, ang atong divine dynasphere gitawag og operational. Ang iyahang Ginoo Jesucristo prototype. So, sa iyang pagkinabuhi din hining kalibutan na dito siya magpuyo sa iyang prototype divine dynasphere. Ginamit niya ang iyang pagkatawhanon, iyang nature of man, dili ang iyang pagka-Diyos. Wa siya mogamit sa iyang kinaiya nga mga attributes sa pagka-Diyos. Wala. So, aron nga si Ginoo Jesucristo mahimo nga manluluwas niining kalibutan, in order for Him to be the Savior of the world, He had to be a perfect man. See? Kinahanglan nga siya mahimo nga hingpit nga tao aron siya mahimo manluluwas niining kalibutan. Mao na nga ang mga qualifications nga usa ka persona mahimo nga manluluwas, gikinahanglan nga iya gyung he should met all the qualifications, like walay original sin ni Adan, walay kinaiyang mga sasala, walay nabuhat nga personal nga sala, ug kinahanglan siya nga hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He must be a perfect member of the human race, ug nga siya na nag-iya og hingpit nga pagkamatarong. So, mao ni qualifications. Mao na si Ginoo Jesucristo ra ang nakatuman. Okay? He was the only person who met all these qualifications. No Adam's original sin, no old sin nature, no personal sin, and he was the only member, perfect member of the human race. Siya ray hingpit, tanan dili maningpit, mga makasasala mantang dagko. Siya ra ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao, ug siya na nag-iya pagyud sa hingpit nga pagkamatarong. So those are the qualifications. Now, so nagpabilin siya nga hingpit nga Dios, at the same time He remained perfect man. Mao na ang hypostatic union. I hope naklaro na ninimo, bahin sa ikaduhang persona sa Balang Trinidad nga si Ginoo Jesucristo. Now, our Lord Jesus Christ is not two persons, but one person only. Usa siya ka persona with two natures. Kasabot ka. Akong balikon to. Si Ginoong Jesucristo dili duha ka persona, kundi usara sa ka persona, apan dunay duha ka mga kinaiya. Klaro na. So, mao nang nakapatalag sa unya that made Him unique. The Lord Jesus Christ is God-man. Mao gini description niya. Diyos ug tao. So, our Lord Jesus Christ is God-man in one person. Now, paminaw niini, narabay sayop o mini nga tinuuhan, okay? False belief. Gitawag ni og Nestorian belief. Ngayon sa paminaw, mao ni ilang tinuuhan. Mao ni ilang gituuhan nga kuno
paminaw. Since si Ginoong Kristo nataw man siya pinagi sa birhen nga pagkahimugso, pinagi ni Maria, og si Ginoong Kristo Dios man, then si Maria inahan sa Dios. Mao na ilang gituuhan. Since our Lord Jesus Christ was born through the virgin birth, through Mary, and the Lord Jesus Christ is God, Diyos man siya, then si Maria inahan sa Diyos. Sayop. It's false. Now, during the second coming, sa ikaduhang pagbalik na ni Ginoong Jesucristo, siya, si Ginoong Jesucristo, will be seen as man. Makita siya nga ingon nga tao sa diha nga siya muhukom nas tanang katawan. Di man din na. He is going to be seen as man when he judges all people. Mao na nga kita gimanduan, be imitators of the Lord Jesus Christ. Now, sometimes siya antos dito sa on his way to the cross. Wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos. Mao ni gitawag og Doctrine of Kenosis. Ato naman po ni gisgutano sa miyaging mga higayon. This is just a review. So, mao kini ang doktrina sa kenosis. Nga ang bot pasabot niini, ang atong Ginoong Jesucristo emptied himself. Iyang gihawas iyang kaugalingon. He did not use his being God. However, iyang gigamit ang mga panghuna-hunang Diyos noon. Panghuna-huna ba sa Diyos? All the time. Samtang din siya nining kalibutan na. Mao ra gyud iyang gigamit. Iyang gigamit ang iyang 5 ka human attributes. Ingnon lang itong 5. Ang ikalima mao man ang itong pagbati. So, unsa ka totoy human attributes? Well, self-consciousness, mentality, conscience, volition, ug ang katapusan, emotion. So, ang atong Ginoong Jesucristo never allowed the integrity of his human nature to be compromised. Nga mo kompromiso pinagi sa pagtabang sa iyang kinaiyang Diyos nun. No. He never allowed the integrity of his human nature to be compromised pinagi sa pagtabang sa iyang divine nature. Inumdum ka sa atong gisgutang Eusebia. Ang pasabot ni Eusebia, this is a Greek word. Nagkahulugan kini og godliness. Ang espirituhanong kinabuhi sa magtotoo, godliness. Now, ingon nga magtotoo, sa diha nga ikaw nagapuyo sud sa imong operational divine sphere, living in Eusebia, godliness, you will not and never dare to twist this doctrine ni hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Dili ka makaako. Hinumdumi, ang atong Ginoong Jesucristo did not use his deity, ang iyang pagka-Diyos, to resist temptations in life. Kundi ang iyang kinaiyang tawhanon. Wa niya gamita yung pagka-Diyos aron to resist temptations in life. Wala. He tested and proved our spiritual life pinagi sa iyang kinabuhi. Now, mao na atong gitukbil usab kining doktrina nga gitawag og great power experiment. Kay mao ni great power experiment of the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Kitang mga magtutuo ubos ni ining panahon sa simbahan also have the great power experiment. Napunta. Now, what about the miracles? Mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Did he use his divine nature?
Now, all miracles were performed pinagi sa gahom sa Diyos. They were performed through God's power. Now, sa bahin ni Kristo, dinhay duha ka mga tinubdan, two sources ni ining gahom sa mga milagro. Ang una nini pinagi sa iyang pagka-Diyos. Ikaduha, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Now, yan tong panahon ni Kristo sa iyang buhat o nagkalain mga milagro. O sa may tuyo yun. Itong iyang paghimo niya itong mga maong mga milagro. The purpose was to show and prove kung siya maong ang Mesiyas. O ito iyang credential. Kasabot ka. Di mailan. Mao ito'y tuyo nga siya himo niya itong nagkalain mga milagro. Ang tuyo, mao ang pagpakita, ang pagmatuod nga siya mao ang Mesiyas. Mao ito'y iyang credential. So, ang mga milagro karong panahon na do not come from God. Iman nina. Ngano man. Nganong pangutana mamputa niya na ngano man. That miracles today do not come from God. Tungod kay ang Biblia is already complete. Magkasabot ka? Kompleto naman ang pulong sa Diyos, ang Biblia, with the Old Testament and New Testaments. So again, si Ginoong Jesucristo is one person with two natures. To deny ang paglimod nga si Ginoong Jesucristo is one person is to deny the incarnation. Imong gilimod ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, incarnation. John 1:14, and the Word was made flesh. Now, unsa may gisulti diya sa Titos kapitulo 2 versikulo 13, Titus 2:13, looking to the blessed hope. May gisulti diha. Now, timandi nga si Ginoong Jesucristo, Diyos ug tao. He is God and man. God ang labang makagagaho mga Diyos. God over all, the great God. They are ascribed ngadto kang Ginoong Jesucristo. Dias Colosas 1:16-17 ang gisulti. Verse 16 ang gisulti diha. For by him all things were created that are in heaven and that are on earth. Verse 17, and he is before all things, and in him all things consist. Si Ginoong Jesucristo is eternal God. Dayon nga Diyos, eternal. Hebrews 13:8 usab, the Lord Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Onya, John 10:30, I and the Father are one. Ako ug ang Amahan usara. Now, yes, Hebrew 2:14 pod nagaingon diha nga the Lord Jesus Christ is said to have flesh and blood. Okay? 1 John 4:2-3 nagaingon usab the Lord Jesus Christ was born to the human race. Hebrews 10:5-10, he was fully aware of his deity from birth. Now, as the Lord Jesus Christ deity, sa iyang pagka-Diyos, iyang gi-retain ang iyang mga kinaiya nga Diyos nun, his divine attributes. When he was humanity, sa iyang pagkatao, tulo siya, ang buta sa batakog tulo, he was trichotomos. Ano sa may buta sa buta ng trichotomos?
nag-compose kini og lawas, kalag, o espiritu. Body, soul, and human spirit. Mo ni trichotomos. Ang dili magtutuo, dili siya trichotomos, kundi dichotomos. Duha. Nga namang duha man? Well, lawas ra og kalag. You see, lawas. Na iyang lawas, o nga po siya kalag, maunay dili magtutuo. Apan sa diha nga usa ka di magtutuo, makadungog sa may balita sa kaluwasan, mohimo siyang desisyon, mo dawat siya nini. Mahimo na siyang dili na dichotomos, trichotomos. Kaya nga naman, nabuhi, na enliven, na energized ang iyang tawhanon nga espiritu. Nga namatay, yung buto sa di man mamatay ng espiritu, ang buto sa expression lang ka na, no? Panultihon ka na, nga nahimulag, hingpit nga pagkahimulag sa tao, gikan sa Dios. Mauna nga siya, dichotomos, lawas ra o kalag. Apan sa diha nga, maluwas, kining usa ka di magtutuo din, trichotomos na siya, lawas, kalag, o tawhanong espiritu, human spirit. Sa ako naginayon, nabuhi, na kanang enlivened, energized. So, mo na trichotomos na siya. O sa Ginoong Kristo, sa iyang pagkatao, trichotomos, natural, si Ginoong Kristo. He depended, nag-agad lamang siya, nagsalig lang siya sa protokol nga plano sa Dios. Now, samtang ang duha niya ka mga kinaiya, ni Ginoong Kristo, in hypostatic union, remain whole, tibuok kini og way pagkausap, unchanged, distinct, whole and unchanged. Why pagkasagol nini one to the other or transfer? Whatever the Bible says about either nature must be attributed to the entire person ni Ginoong Kristo. Now, ang iyang mga attributes, the attributes of his deity, never transfer to his humanity. Wala. Or become the attributes of the humanity of Christ. Wow. Wala gini kini magkasagol. He did not use his deity to resist temptations. Wala. Huwag yun niya gamita. Ang iyang spirituhanong pagkinabuhi was in his humanity, not on his deity. You see? Ang iyabang kanang pagpuyo diha, pagkinabuhi nga espirituhanon, ang iya ra yung pagkatao nga gamit, dili ang pagka-Diyos. Now, what's the difference between you and Christ while he was on earth? Be, tanda ko nimo. Ano may diferensya? Well, it is that Christ, paminaw, it is that Christ did not succumb to temptations. Wagid siya kanang unsa na succumb well, of course, maglisod sa pagbinsya is that mo ni diferensya nato og ni Ginoong Kristo nga. Si Ginoong Kristo, wa siya mo succumb to temptations, wa siya kanang mapildi sa mga tentasyon tungod kay wa man siya old sin nature. And besides, he was always filled by the Holy Spirit. Mo ni diferensya. Kita kay naman tayo kinay magasasala. O yan, may panahon nga kita magasala. So, sa man pagpuno sa Espiritu Santo ka nato. Apan si Ginoong Kristo never succumb to those temptations. Tungod kay wala siya kinay magasasala o kanunay siya nga napunan sa Espiritu Santo. Mo ni diferensya. Now, Hebrews 13:8,
He was immutable. Ang sa ibang pasabot, siya mao gihapon kaniadto, karon ug hangtod sa wala na'y katapusan. Hebrews 2:14, all people have flesh and blood. The Lord Jesus Christ shared in their humanity so that by His death, na mauna ka na, sumpahin na lang na. Now, diya sa Lucas 2:52, nagaingon kini, nga si Ginoong Jesucristo was normal, ordinary person, although He was unique. Now, of course, ang buong pasabot nini nga, si Ginoong Jesucristo suffered hunger, gigutom siya, giuhaw siya, mibati siya sakit, etc. Like any ordinary human being. Kasabot ka, mauna si Ginoong Jesucristo. Nihilak na ni siya, nga naman. Because his close friend, nga siya, kinsa, si Lazaro, namatay. Nihilak si Ginoong Jesucristo because of unbelief of most people in those days. Mao gito iyang gihilakan. Mao ito gihilakan ni Ginoong Jesucristo, kaya nihilak siya, kaya gimingaw siya, kung saan na murag na tandog siya, pagkamatay siyang higala nga si Lazaro dili. Mihilak yun. Paminaw, ang gihilakan ng Ginoong Jesucristo tungod kay ang mga katawhan niya itong panahon na wa yun sila pagtuo. Unbelief. You see? So, mao kadto. Di man ina, our Lord cried because of unbelief of most people in those days. Now, si Ginoong Jesucristo na nag-iyang mga titulo sa iyang pagkatao, among many of His titles, unsa may iyang mga titulo? Well, usa nini Son of Man, anak sa tao. Sunod, Son of David, anak ni David. Sunod, Man of Sorrows. Ang kanang Man of Sorrows, mga naiyang mga kanang kamingaw o kaguol. Soros. Yeah. Daghan pa mga titulo ni Ginoong Jesucristo. Now, timan nga si Ginoong Jesucristo will be God-man forever. Hangtod na kana sa kahangturan. Those who have seen, nakikita kang Ginoong Jesucristo, have also seen God, of course. At silang yung mga apostoles, nakikita kang Ginoong Jesucristo, sila nakikita sa Diyos. Now, when we worship God, kung kita magasimba sa Diyos, we should worship Him in spirit and in truth. Asa man sa Biblia, John 4:24. Now, ang tinuod, matuod nga pagkatao ni Ginoong Jesucristo, the true humanity, was a sin offering as noted din is mga bersikulo. Hebrewanon 10:5 nga to sa 10, 2 Corinto 5:21, ug 1 Corinto 11:24. Now, our Lord Jesus Christ is also mentioned as a priest offering sacrifice. Sa diha nga iyang gidawat kadtong imputation sa tanang mga personal sins, mao kadto ang iyang impersonal love for all mankind. Now, sa diha nga iyang gidawat ang tanan nato nga mga personalang mga sala dito sa cross ni dawata, mao kadto ang iyang personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. That was His personal love for God the Father. Now, to be our Savior, aron siya mahimong manluwas nato, He had to become man. John 8:58, truly, truly I say unto you, before Abraham came to being, I was there. Mao na nga,
Si Ginoong Jesucristo nagaingon, take up your cross. If you love me, take up your cross. Daily, deny yourself. Come, follow me. Now, ang but pasabot yun ini, mo ni ang priority nato nga mga magtotoo. O, dinhi atong ipadayon ugma. Dinhi na kita mo hunong karon o ayaw sipyat sa pagsubay niini ugma. Padayon nato ni paghisgot ang mga punto dinhi niini nga tong tun-anan nga giuluhan og Unfailing Love of God. Magampot. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan diri nga adlaw, sa imong pagtudlo ka namong dugang kamaturan. Salamat sa imong gugma sa matag usa ka namo bisan dili kami takos o Dios. Salamat nimong grasyang nagalihok sa among kinabuhi nga among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Nada kami pagbalik ugma, ron kami makapadayon gayon sa among daily Bible study, which is our spiritual momentum, hangtod makabot yun namo ang among tumong nga mao ang spiritual maturity. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.